Ang atong ebanghelyo karon mga igsoon gikan sa ebanghelyo ni San Juan, ug nagsiskot kini bahin ni Hesus nga nagingon nga siya gikan sa langit ug mahinungdan nga siyang nakaila sa amahan. Ato pa niya nga siya ang pan nagikan sa langit nga nanao gikan sa langit. Mahinungdan nga diya sa bersikulo 44, nagsulti si Hesus sa usa ka mga pulong nga makahatag kanato og kamatuoran nga ang amahan kanunay unaning kamot nga mahiduol ngadto kaniya. Adto pa niya walay makaadto sa amahan gawas kung ang Dios mismo magpaduol ngadto kaniya. Kini nga pulong usa ka misteryoso tungod kay atong makita nga ang Ginoo mismo ang nangitag pamaagi nga kita mahiduol ngadto kaniya. Ato kining nabati sa atong kinailadman sa atong kinabuhi sa atong kasing-kasing. Pero dili nato kini masulod sa atong mga pulong. So mas maiteli nga mas sayon kung ato kining ikatandi ngadto sa kasinatian sa ubang mga tao. Sama pananglitan sa atong una nga pagbasa diha sa pagkatao ni Propeta Elias. Ang iyang matawag nato journey ngadto sa Ginoo nagasumikad sa pagsugod sa Dios kanang gitawag og God's initiative. Tinuod si Elias dunay inner desire kanang gusto nga mahiduol ngadto sa Dios. Pero natabunan kani diha sa iyang kalisod sa iyang kinabuhi. Naa siya karon sa pinakaubos nga bahin sa iyang kinabuhi. Mato pa sa kasaysayan nga milayas siya gikan sa usa ka reyna nga ginganlan og Jezebel tungod kay gusto siya nga patyon. Ug muna nga milayas siya ngadto sa deserto sa kamingawan. Gutom, confused, wa siya kasabot og puno sa kahadlok. Mainungdan nga mato pa dinhi gusto na siya nga mamatay. Nag-ampo siya nga kuhaon na siya sa Ginoo. Pero ang Ginoo nagtubag sa iyang mga pag-ampo pinagi sa paghatag og pagkaon og ilimnon aron mabaskog ang iyang panglawas ug makapadayon siya diha sa iyang misyon. Ang pagmisyon, paghatag, pagpahibalo ngadto sa katawhan bahin sa gugma sa Dios. Dili lang si Propeta Elias, kundi usa sa mga santo si San Agustin. Matod pa diya sa iyang kasaysayan, siya ang pinaka-famous nga nagsulti nga, "My heart is restless until it rests in you." Ang akong kasing-kasing di na makasabot, no? Nag-alingasa, apan nakapahulay kini, diha lamang kanimo Ginoo. So kini nga mga istorya nining duha ka mga tawo makatabang kini kanato aron pagpasabot giunsa pagtrabaho sa Dios aron ang atong kasing-kasing mahiduol ngadto kaniya. Bisan kita mismo dili makasabot ug dili makahibalo maka-realize nga kita gikabig na ngadto sa atong Ginoo. So once nga ma-recognize nato kini nga kita gitawag sa Dios o gusto sa Ginoo nga mahiduol kita ngadto sa iyang kasing-kasing. So sa atong pamaagi o sa atong kinabuhi, unsa man po natong himuon? Una, sama nila ni Propeta Elias ug nila ni San Agustin. Magpadayon kita sa pagpaambit sa ebanghelyo ngadto sa uban. Ang Ginoo magdasig nga na kanato ug ang Ginoo sa maggamit nga na kanato in order to touch someone's heart. But ultimately, ang Ginoo mismo ang nagtrabaho, instrumento lamang kita sa Dios. Muna nga ang atong role is to serve humbly. Dili kita maingon nato nga naggapos sa resulta tungod kay kining tanan trabaho man sa Dios. Gihimo kita nga instrumento. So gikinahanglan nato ang pagpadayon nining maong misyon sama nila ni San Agustin o Propeta Elias. Ikaduha, sama sa gisulti sa atong ebanghelyo, nagdasig kini kanato
sa pagsaulog kanunay sa santos nga Eucharistia o santos nga misa regularly, no? Regularly. Kini nga sakramento makahatag kanato og kahiusahan kanang gitawag og true communion with God. Munang miingon si Jesus sa bersikulo 51, ako ang pan sa kinabuhi nga gikan sa langit kinsa katong mukaon kanako. Mahatagan makakaon sa akong unod. Mahatagan sa kinabuhi nga walay katapusan. Dili lang sa kalibutan kundi sa iyang gingharian. So kini nga ebanghelyo nagpadumdum kanato nga ang atong kanang gitawag deepest hunger, our restlessness in our hearts can only be satisfied by Him, Jesus, who is the bread of life. So kung kita mangita og kahulugan sa atong kinabuhi, meaning and fulfillment, ang atong ebanghelyo karon nagpadumdum kanato nga si Jesus lamang pinaagi sa Eucharistia. Ang pinakataas nga gasa na kung atong dawaton ug atong ipaambit sa uban, makahatag kanato lamang sa tinuod nga kamatuoran ug kahulugan sa atong kinabuhi. Hinaot paunta.